Pre! Uy, pre, may hapon. May hapon mo din na, pre. Unsa may atong tuyo na sad, pasti niya unsay para unsay akong ikatabang nimo. Natag ko ihangyo nimo, pre, ba kay duty rin ko. Pero wala size ba. Nya, Nabigihan lang yung taong ko pamilitin niya. Nakay bisag 100 lang diha pahulam ako. Ilisa lang ti sweldo, pre. Hey, kanang imong ilis-ilis sunod sweldo, pre, ba kay murag kapila lang nagkakada mo sige nimo grason, pre, nga ilisan mo nimo sweldo murag kalima na ka ng huwag og 500 tag 100, pre, murag ika tag 100 na nimo, ika 600 na ganyan siguro nimo. Nalimot Nya, pre. pre, atong mga sige kag saad nga ilisan nimo sweldo mo huwag ka. Patay, pre, kapila naman ka sweldo nga wa ni agi, pre, wa gapon ko nimo ilisi sa imong huwag nya karon manghuwam na sad ka inya ing irason sweldo na sad. Kanang hangyo lang ko, pre. Ah, palimot man ko. Di maayo na, pre, di gina maayo sigihon ano inana nga batasan, pre. Mas maayo pa kung sa bato nimo, no? Pangita nagpaagi dito sa lain kay ako di nagi ko di ako pautang nimo kay ang imong style kay sige nagsaad. Musa man na og nauya pa ta nagbuwag na ta. Kay sige ra ko nimo saaran niya. Di ko di ka mobayad. Ah, sige lang, pre, og di ka man pahuam ay palabi O di yaw ko kung nauya pala kita nagbuwag na ta. Grabe sa di mo imong Ulit, ulit. Palabi mo yaw yaw daghan man kay istorya. Di man ta kay istorya Buwag nimo. gyud bahala pa.